So maway klaki no naapunta diri no. So alas 11 na jud kabot diri way klaki. So naa na si kuya ko na diri way klaki no. Na magulan sa way klaki oh. Way klaki. Hey, way klaki. Way klaki gyapon. Yeah, Way klaki gyapon. Klaki gyapon. So way klaki no nanaan si kuya dito ah. So nami nakita dia karon nga si lihok-lihok ba rataan niya daw. Katuon na to naron. Kaninar na. So klaki no. Ato sang tibawon. Ito sa to kayo patakabalong sa tunga klase niya. Tuna to na di repita. Siyam daw nakabuk dito kana dito. Stingan na to dito. Ganinar na tro. Ganinar na way klaki. Klaki yapon. Nindot ang tubig karon way klaki oh. Nindot man lapya ron. No, klaki ganinar na way klaki ba. Nakuha gini, di gina basta-basta makatakas ni. Klaki oh. Taan, minaning taan way klaki no. Ganinar no. Nadef-def ko. Ragsoy. Oh. Sa. Ragsoy way klaki. Ragsoy. Ito ragsoy. Kanamit gid bro. Sa way klaki no. So, nanata isa dito way klaki no. Check na to ang mga way klaki ug nabi mga paon ba na. Ano paon way klaki oh, berpira. Klaki no. Klaki gyapon. Nindot man lapyar ng klaki ang tubig ba. Tinaw ba tinaw. Kaapor ng klaki. Stinga na turong kay mamukot man si Kuya Rickson ron. Mukot siya nya kuan. Mukot siya nya mingit ba. Tayo. Pukot niya ingit. Klaki gyapon. So balik ta dito way klaki no. Naminit man lapyar ng way klaki bang tubig oh. Nani tubig way klaki fights okay na siya tubig di kingon nga lubog di bugay sa ingon tinaw. Kaya tama-tama lang banti lapya mapansin yan tangkong. Perito din. So duha tulo 5 6 7 7 lagi ba ang duhaan sa duha 3 4 5 6 7 8 siya magiging tama lagi no tanaw na to tanan kasi pangisang natin laki gap sayo pa kayo na nagtans nagtando. Why? Maraming ito pa na break like no. Siyam ko po. Klaki gapon. Kuyog na siya. So mga way klaki no. Balin ta dito way klaki sa sabang way klaki. Dito ta. Ya. Kalaki. Way klaki gapon. Ito, lugtoy na pagkukon. Ato tas dako sa pa. Lugtoy na pagkukon. Ato tas dako sa pa. Lugtoy na pagkukon. Tara, balin ta dito. So okay nang tanan mga way klaki no. Klaki gapon. So mga way klaki abot ng tadri na way klaki no. Manimpad tan mga way klaki. Ay, nagtutang po nito. Manimpad tan mga way klaki. Yeah. Diri na isap ta. Sa dako nga sapa. Naiko no.
Pulutan. Pulutan. Rambutan. Hmm. Kain lang anak. Apa si Ibu? Si Bu. Tersuy. Rambutan. Rambutan. Tersuy. Tersuy. Panamit gid. So mo to mga waiklaki no, nagprepare mi diri basin dig kaloy anta. Natay panguli og balay. So si Kuya Rickson na siya'y pukot so butang niya sa ubos mo to nakakuha siya gisa. Pagaling, jumpa. Mga kalaki. Hoy kalaki. Oh, mo pa pagkuha na kalaki no. Laki. Pula keg now. Ayo ko. So mo to mga waiklaki no, medyo minus ron mga waiklaki. So niabot po datong isa ka uban, gikan po siya babaw, medyo minus po dito ah. So mo to mga waiklaki no. Kita. Umoro ni kuha na ko guys. Oh. La guys. Nanguwag jud ko. Nanguwag pa ko. Kay natagbog pangita akong uyab oh. Na? Natagbog pangita. Nanguwag pa ko. Narao. Nanguha ko pa ko. Ang binahog nasangit sa bukot oy kalaki. Kabig review sa boy kre. Pak sangit ka sa pa tagadughan ra. At kita hadlok anang baha nga pati lawma. Kay dugagan na to nagbaslik dito. Oy kalaki. Waiklaki oh. Kuya pagsubilas tubig. Mo gi pagkuha sa tubig oh. Mo gi subidas tubig oh. Waiklaki. Patra waiklaki ha. Palad. Ah, pwede na. Oh. So mga waiklaki no. Ato diri karon. Ya. Oy kalaki hon. Waiklaki yapon. Juli na oy kalaki. Waiklaki to. Sige, gusto laing ika drinit ani duhar na medyo nasulod sa maong Oh. Last Oh, oy kalaki. Kol. oh. Way kabay. Wait, kabay.